Sa adlaw sa katapusan, kita magamalipayon, kay si Jesus bumalik na, kay siya magahari sa tanan. Mubalik siya, busa kita magmalipayon. Unya makasugat man kita sa atuman nga agalon, ilhanan sa kalangitan, nagsaksi sa katauhan nga ang pagbalik ni Kristo haduol na lang gayud kayo. Mubalik siya, busa kita magmalipayon. Unya makasugat man kita sa atuman nga agalon. Mubalik siya, busa kita magmalipayon. Unya makasugat man kita sa atuman nga